morning mga palangging, maayong adlaw ninyong tanan. Today is a Monday. Normally Monday dili ko nagalakaw kay Monday is cleaning day, pillow time, mamalansya baron o catch up sa mga kailangan buhaton sa balay. But today, nag-email ang Philippine Embassy nga na ako ang renewal sa passport. So, kuhaon ako tapos ubanan ko ni Aisa Bihansen. Thank you, King! And mag-train me. Yay! Wala pa ba ako naka-train? Ako raw sa. So, karon ubanan gyapon ko ni Aisa. Thank you kaayo, Aisa Bihansen. Thank you, thank you. Kaulan no, gamay. Pero makaya ra. Let's vlog. Hawuya mag-vlog ko ani. Teres ka magpikas. Ayaw ko sa pikas. So, yeah. Let's go! Palangging, anak ko Amsterdam, mangitaon sa nako si Aisa. Kay nauna na siya abot na ko. Sa ako sa Central Station. Tada! Pangitaon sa nato si Aisa. Luparan, tanig langgam. Nagdala-dala ba ya? Payo, kabi na kong buulan nga. Ulan dyan, kinuulan pagikan ako. Pero karon, hala, taka makupas ang umagyan sa pikas. Pwede ra untag dito ko sa pikas ni Agino para dali ra na competean sa Aisa. Hala, talaw lang mudara. Wait lang. Ingon ko nga magkita min Aisa banda sa may Victoria's Secret. Kaya nga tour ako natudan. Wait lang, sud na. Here. She should be here somewhere. Saan sa kasi? Saan ko to ang? I hope na siya dari banda. Aisa. Layo kay kaklaro ko nimo sa kuan pero nawong di ko kaklaro. Dito na ako mga palangging. Wala lang tan-aw dai siya. Mag-picture sa Midris Christmas tree no. Dali. Ano pinataas to ang kamot? Okay. Humana mi utang, okay. Mag-picture mi sa mong thumbnail kay every time mag-video mi duha. Wa mi thumbnail. Hako na? Okay na? Yeah. Okay kay. Okay kay. Siguro na ibayad lang toilet din. Oo. Na akong palangging for the video.
moments later. A few inches later. Napalanggi ka to sa misa Primark. Ano lang akong gamiton pag vlog be kay. Kuon pa na ako sa akong bag. Kahit ako kamot. Isa yung mga shout out si Shout out to my all viewers. To my all viewers. Flower View.